Wonder Radio, eksklusibo. Yes mga ka-Wonder, ano kita karon diri sa usa ka inyong buhatan sa barangay poblasyon, Kabanglasan Bukidnon, ug ato karong mahinabi ang dating punong barangay nga nahimo na karong mayor diri sa lungsod sa Kabanglasan, Mayor Bernie C. Castellanes. Diya sa ato atubangan karon mga ka-Wonder. Listeners sa Wonder Radio, naminaw karon ning takna mayon to sa natong tanan. Ano ba ka nagdagan isip pagka-mayor diri sa lungsod sa Kabanglasan? Actually first time nag-apil ko politika last 2023, nag-apil ko nidagan ko barangay kapitan, Kaloyan, gisaligan sa mga katao, bless sa Ginoo nakadaog last May nidagan ta atong nag-file ta candidacy pagka-mayor atong October 8, 2024. First time po na ako nga nagdagag mayor. So karon unsa bay mohang masulti sa ikaw magid ang giisip nga amahan na karon sa lungsod sa Kabanglasan? Of course, nalipay. Dako kayong kalipay kay natali kini nga kadaugan ako ning gi-dedicate sa akong amahan. Yung amahan nga nitaliwan atong naging tuig para ni sa iya ug para ni sa tibok katawhan sa lungsod sa Kabanglasan. Siyempre, malipay gud kay gitagaan ta nila og pagsalig, isaligan ta nila nga i-try ang ato ang leadership diri sa lungsod sa Kabanglasan. So nalipay kay wala na sayang ang pagpaningkamot, especially pud sa ako ang mga lumalaban, mga diehard supporters nako nga gikan sa pagsugod nako sa ako apang karera sa akong pagdagan gikan pa sa pagkakapitan hangtod karon nadagan ko mayor, naalang gyapon sila nga nagasuporta always. So kay ba mayor, unsa bay mong masulti katubang nga time tong eleksyon nga mo na gid nga adlaw ang pagbotar, expected naman nimo nga modaog na kato nga time? Of course ang ato ang dili ta kano, pero ako positive lang kay ko sa akong una-una kay mo lagi ako para sa akong kabahin sa akong parties gibuhat naman ako ang tanan nga kaya na akong gihuna-huna nga pwede na ako buhaton para mudaog ko. So ako confident ko, pero mo lagi ato ko nang gi-offer sa itong labang makagagahom kay dili man pud si usahay na mga time nga bisan pag gibuhat na nato ang tanan kung dili gid na ihatag sa tuwa, dili man gid para sa tuwa. So siguro nakita pud na siguro kanang deserve pud nato. Unsa ba imong pinakauna nga buhaton kung makalingkod na gid ka isip pagka-mayor diri sa lungsod sa Kabanglasan? Of course, katong atong gipangbatbat sa ato ang panahon sa pagpangumpanya, atong mga plataporma. Bahin sa paghatag o i-empower nato ang 15 ka barangay, itaganan ko sila tatako. So kung gasubaybay mo sa paano sa akong mga rally, istorya na ko dito nga mo-provide ta o mga duha ka mga basic kayo ginagmay lang heavy equipment para sa ginagmay nga problema sa barangay Panto Magpetog kay diri sa Kabanglasan musugod sa dili sobra 80% sa mga katawhan diri ang panginabuhian pagpangma. So importante gid kayo ang dalan. Dili man siya masiminto pero at least accessible sa mga dalan, sa mga sakyanan nga dili na gid kayo magproblema ang ato ang mga mag-uuman. So naaman to mag-provide ta og minibako mini dump truck. Well, of course, ato sampung tanawon ang sa tinuod lang ang kung unsa ang kasamtangang kwarta kay from January to kan dili pa man ako ang mayor, so wala ta kabalo kung nabudgeta na ba nila, nagamit pa naman nila ang maong 20%. So kani ba mayor, imo ba yung ihatag ang pinaka the best yun nga performance para sa ato ang dili lang diri sa sentro kung dili sa mga kasikbit nga malola binigay dito sa may tabok Pulangi? Well, of course, correction lang gamay, dili lang sa tabok Pulangi kay naapod tay mga remote nga barangay dili sa tabok lang sa Pulangi, no. So kung muna akong giingon kung kuan mo sa panahon nga garali mi wala mi gasulti o barangay poblasyon, gasulti mi sa para sa 15 ka barangay sa lungsod sa Kabanglasan. So dili lang kay sa tabok sa Pulangi. Apil ang mga halimbawa ang
hasaan, layo man kayo ng hasaan. Halimbawa ang freedom, halimbawa ang dalaputan. So dili lang na kuan. So para sa 15 ka barangay sa lungsod sa Cabangasan. So bayan, imo na lang katapusang mensahe ngadto sa ato ang mga lumulupyo diri sa lungsod sa Cabangasan ingon man sa mga kasikbit nato nga mga lugar nga nakadungog pud sa ato ang interview karon. Una sa tanan, nagpasalamat ko sa labing maragahom sa paghatag aning para sa kuha is grasya nga gisaligan ko. Kaduha, sa mga tao nga nagsalig sa kuha, naghatag sa ilang buto, na naghatag sa ilang pagsalig sa kuha, ako paningkamutan ako taman sa akong mahimo nga kung unsa man ang akong ipangbatbat sa panahon sa pagpangumpanya, ako gina siyang ma-deliver ang mga programa o mga serbisyo gani kung mas mapalabwan pa nato na ato nang buhaton kay mauman lagi na ang atong istorya. So karon mao na ni panahon nga i-prove na nato sa mga tao nga wala sila nasipyat sa ilang paghatag o pasalig sa kuha, wala sila nasipyat sa ilang gihatag na buto sa kuha.